Ang Juan 14:15 igsoon nagahisgot si Hesukristo diha nga ang kinahanglan siya kun kamo nahigugma kanako inyong pagatumanon ng akong mga sugo. Ang sugo nga gihisgutan niya diha mga igsoon mao ang sugo mahitungod sa gugma ngadto sa imong isig katawo, no? Tanaw nato ang unang Juan nga giingon diha pud sa unang Juan. Ingon siya dinhi sa unang Juan kapitulo 2 bersikulo 4, ingon siya kon may moingon nakaila ako sa Dios apan wala magtuman sa iyang gisugo bakakon kanang tawhana og wala kaniya ang kamatuoran, no? Ang hisgutan dinhi mga igsoon kung nakaila ka sa Dios pero wala ka magtuman sa iyang sugo bakakon kanang tawhana og wala kaniya ang kamatuoran. Dili nato na idagan sa pulo ka sugo mga igsoon ipaigo kay nganuman. Ang unang Juan kapitulo 2 bersikulo 9 nag-ingon man siya dinhi. Ingon siya, ang nag-ingon nga anaa siya sa kahayag apan nagdumot di ay gihapon sa iyang isig katawo, anaa pa siya sa kangitngit, no? So naghisgot og pagdumot. So diha nimo makita mga igsoon nga kinahanglan ang pagtuman nimo sa kasuguan, ang pagtuman nimo na para imo siyang ma-perfect or matuman, magahigugma ka sa imong isig katawo. Mao na ang sugo nga giingon ni Kristo nga kun nahigugma kamo kanako, tumanan ninyo ang akong mga sugo. Ang sugo nga gipasabot niya diha is ang gugma ngadto sa imong isig katawo. Daghang salamat igsoon, no? Maayong adlaw.